Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Kumusta og naghinaot ko na ka sa may panglawas og salamat sa imong makugihon nga pagsunod sa atong pagtuon sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. O karon ato nang hisgutan ang atong topic mao kini ang sambingay sa magkukulon og sa iyang panudlanan gitagana alang sa mga Hudyo og Kristohanon. Makita kini sa Roma 9:19 padung na sa 29. Ang pulong sa Dios kung basahon apan moingon kamo kanako kung matuod kini nganong pakasad-on man sa Dios ang tao. May makapugong ba di ay sa buot buhaton sa Dios. Apan kinsa ka man nga makiglali sa Dios, tao ka lamang. Makaingon ba ang yuta ngadto sa magkukulon nganong giingon mo ako niini pagbuhat? Wala. Bay katungod ang magkukulon sa paghimo sa yuta ngadto sa duha ka matang sa kulon. Ang usa mahalon, ang usa baratuhon. Ingon niya na ang gibuhat sa Dios, buot niyang ipakita ang iyang kapungot o ipaila ang iyang gahom. Busa, labihan niyang pailob sa mga tao nga iyang ikapungtan o iyang pagalaglagon. Buot usab niyang ipadayag ang iyang himaya nga gibubo niya kanato nga iyang gikaluy-an. Kita nga gitagan-an niya sa iyang himaya. Kaya ang mga tinawag sa Dios dili lamang gikan sa mga Hudyo kundi dili gikan usab sa mga dili Hudyo. Mao kinang giingon sa libro ni Usias, ilhon ko nga akong katawhan ang dili ko katawhan kaniadto. Higugmaon ko usab ang katawhan nga wala ko higugmaa kaniadto. Og sa mga dapit nga sila kaniadto giingnan dili ko kamo katawhan, tawgo na silang mga anak sa Dios nga buhi. Og si Isaias mipahayag mahitungod sa Israel, bisan ang kaliwat ni Israel sa makadaghan sa bala sa baybayon apan diutay lamang ang maluwas. Kay ipahamtang sa Ginoo ang iyang hukom sa kalibutan sa tuman nga hingpit og kadali. May tabo gayud ang gitagna ni Isaias, kung ang Ginoo labing gamhanan wala pa magpabilin o pipila sa atong mga kaliwat, mahisama unta kita sa Sodoma o Gomora. Mao kadto no ang pulong atong gibasa igsoon. Ang kabubuton sa tao, ang iyang garbo, iyang pag-ila sa hustisya, nahisupak sa pagpili. Kabubuton o pamuhat sa Dios. Ang pagkamasinupakon sa tao sama sa usa ka hulmigas nga mingon sa elepante. Nganong gitumban kunimo, no? Makita na to na nga hisgutana diha sa libro ni Isaias 45:9. Ang tao walay katungod nga musukmat sa Dios o masuko kaniya tungod kay limitado lang ang iyang kahibalo. Ang kaalam sa tao, no, bubo ra kayo. Ang iyang panabot dili ikatandi sa kinutubang kaalam o kabalaan o gugma sa Dios. Kinsa kadtong muhatag sa tibok niyang pagsalig sa Dios niadtong panahon diin nagbagahi ang mga kasing-kasing sa mga tao sa nasod. Nakabaton sa pagka masinugtanon sa Dios sa tibuok kalibutan ug nagyukbo kaniya sa tanang pagpasalamat. Niini nga pagiha atong madawat ang kamatuoran nga ang tao, no, sama ni Hitler, matawag natong ini nga gitugutan kini sa Dios, no, para mupatay sa 6 ka milyones ka mga Hudyo sulod sa iyang pugon. Nga wala gay usa nga makasanta, no, o makasukmat kaniya. Sa mausab nga paagi atong sabtan nga si Stalin, sa ka diktador sa Soviet Union, gitugutan usab siya nga mupatay og 20 milyones ka mga mag-uuma. Siya diyang kipatuman niya ang iyahang pagkadiktadorya sa mao nga nasod. Nakahatag si Pablo og panag-ingnan aron masabtan nato ang paghukom sa Dios. Ang paghukom sa parehong inumol sa yuta naghimo og panudlanan para sa kadungganan. Ang uban
sa kasilag aron sudlan sa sinalikway. Kita kini sa Jeremias 18:4 ngadto 6. Ang hisgutanan way tuod na sa magkukulon. Buti pasabot ni igsoon nga ang magkukulon doon na siya kabubuton, no? Nga unsay iyang gustong buhaton sa iyang kulon, para ba sa mahalon o katong baratuhon. So mao sa mga Ginoo nga mo'y naglalang kanato, siya mo'y nasayod unsa iyang pagbuot sa iyang binuhat. Dili ang binuhat mao'y magbuot sa magbubuhat. Naghatag si Pablo og bugat nga sambingay, naghisgot siya kabahin sa panunanan sa kasuko sa Dios kinsa giantusan sa Dios sa hataas nga panahon o sa kaulahian gilaglag na gayon ngadto sa pagkadugta. Moingon usab si Pablo nga ang Dios sa sinugda nagplano ng daan sa panunanan sa iyang kaluoy ug nagandam kanila alang sa umaabot nga kahimayaan. Busa mga igsoon, ang panunanan sa iyang kaluoy nagikan sa kadako sa himaya sa Ginoo ug ang mubalik alang sa mga tao. Mao nga si Pablo wala maghatag sa usa ka pilosopiya nga walay kaluoy ang Dios o gikan sa iyang mga sinasinating kahibalo, apan iyang gipasabot nga ang separasyon tali niadtong sinalikway ubos sa kasuko sa Dios ug niadtong nahimaya sa iyang kaluoy dili lamang nagtumong sa mga hintil apan usab sa mga piniling Hudyo. Aron maklaro ang iyang punto, iyang gisgutan ang gipadayag sa Dios kang Usiyas, no? Usiya 2:23 matud pa nga mo ni iyang himuon niadtong dili niya katawhan nga himuon niyang katawhan. Mao nga si Apostol Pedro mikumpirma sa iyang sulat ngadto sa mga magtotoo sa nga mga hintil, no? Mingon siya, apan kamo mao usa ka kaliwatan nga pinili, ang kahugpungan sa mga harianong saserdote, ang nasod nga balaan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios aron kamo magmantala sa kahibulungang buhat niya nga nagtawag kanyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iya katingalahang kahayag. Kani nga sulat ni Apostol Pedro nga nagatumbok kini, no, sa mga hintil nga iyang ginganlan og mga kaliwatan nga pinili, kahugpungan sa mga hari sa saserdote. Mura mo sanig katong mga sa kabanayan sa mga Hudyo apan naka-address kini sa mga hintil. Mao nga matod pa, no, sa sulat ni Apostol Pedro mingon siya nga kaniadto kamo wala kaluy apan karon kamo gikaluy-an, no? Makita nga na sa 1 Pedro 2:9 ngadto sa 10. Sumala ni Pablo kini nga katuyuan balaanon nga ang Dios mopili niadtong wala gipili ug mutawag niadtong wala gitawag aron mahimong anak sa Dios. Naa kana sa Roma 9:26, 1 Juan 3:1 ngadto sa 3. Sa mga paagi giklaro ni Pablo nga si propeta Isaias nag-ila nga ang Dios mugiya sa masupilong pinili sa pagsinati sa dakong kabalaka ug kun magpadayon sila sa ilang pagkamatinumanon sa ilang gusto ilang kon iyang tugutan silang malaglag bisan iya nagisulti nga sila mosanay sama sa kadaghan sa mga bala sa dagat. Ang buhing Dios nagtagad sa iyang mga matinumanong katawhan, dili tanan kanila malaglag, apan ang gamay nga nabilin mahinluan o mabalaan diha kanila ang katumanan sa espirituhanong saad sa Dios. Sumala kini sa Isaias 11:5. Samtang ang kadaghanan sa mga tinawag may sama sa Sodoma o Gomora nga nawagtang o gani makita sa Isaias 1:9. Pinagi sa iyang gugma gusto ni Pablo nga mutudlo sa mga Hudyo sa Roma nga ang Dios adunay katungod sa pagluwas sa mga dili piniling hintil o magbalaan kanila sa hingpit. Samtang iyang gipagahi ang mga magtutoong Hudyo hangtod sila malaglag, kini nga kasinatian wala mo gawas sa reliyosong pagtulunan apan makaplagan sa kasing-kasing sa iyang mga apostol kabahin sa mga Hudyo nga mapagarbuhon sa ilang pagkamaot. Gitinguha niyang danon sila ngadto sa paghinulsol nga mahimo nila ang pagkumpisal nga si Jesus mao ang gisaad nga Mesiyas nga naghatag og kaluwasan. Apan kadaghanan sa mga Hudyo padayong misalikway ni Jesus bisan karon. Pag-ampo ta mga kaigsunan. O langit ng Amahan, pasayloa kami sa among pagkataphaw kung wala namo nakita ang dako nimong pailob kanamo. Gihigugma mo kami sa hataas nga panahon ug wala nimo kami pahamtangi sa silot. Balaana kami sa hingpit
aron masuklian namo ang imong gugma nga mapasalamaton malipayon mo sunod sa giya sa imong balaang espiritu. Amen. Dunay mga pangutana, kinsa ang mga panudlanan sa kasuko sa Dios ug unsa ang hinungdan sa ilang pagkamasinupakon? Lain pa pangutana, unsay katuyuan sa panudlanan sa kaluoy sa Dios ug unsay ilang sinugdanan? Daghang salamat. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.